Unsa ba ang kamatayon? Sa musugot kita og sa dili, moabot gayud ang panahon nga kita mohali na niining kalibutana. Maingon nga ang lawas nagkinahanglan sa kalag aron mabuhi. Ang kalag usab nagkinahanglan sa grasya ug kaluoy sa Ginoo aron mabuhi. Apan matapos ba usab ang atong kalagnon nga bahin sa atong pagkatao? Dili. Ang kamatayon usa sa mga dagkong silot nga naangkon ni Adan tungod sa iyang pagsupak sa sugo sa Ginoo. Ikan sa Genesis 2:17 ug Genesis 3:19. Sa ato pa, matag kasuguan nga pagasupakon, adunay katugbang nga silot. Ang kamatayon usab mao ang ika-11 nga bahin sa mituwa ko, ang kredo sa mga apostoles, ang pagkabanhaw sa lawas. Ang kahulugan sa kamatayon mao ang pagkahimulag sa kalag gikan siyang lawas. Ang kalag hukman sa Ginoo, gantihan sa langit kung maayo, silutan sa impyerno kung dautan, or sa purgatorio para sa paghinlo or pagpurify niini. Ang lawas madugta ug mobalik sa abog. Maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa tao, pinaagi kang Adan. Ug diha sa sala adunay kamatayon. Mao nga ang kamatayon mahiaguman sa tanang tao. Walay usa nga nahibalo kanusa siya mamatay. Gitago sa Ginoo ang takna sa kamatayon sa tao aron magpuyo siya nga mabinantayon sa iyang kinabuhi. Maingon nga ang tao buhi, siya usab mamatay. Para sa mga maayong tao, ang kamatayon mao'y dalan ngadto sa labing maayong kinabuhi, ang pagpuyo sa langit. Ang mga makasasala lamang ang may kahadlok sa kamatayon, tungod kay sila nahibalo nga matapos na ang ilang kalibutanong kalipay ug magsugod na ang silot nga walay katapusan.